Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, maayong adlaw ka natong tanan diha, no? Adlaw dahil karong Lunes. O pasensya kayo mga ka-DJ nga nadugay kog upload ning aning dramaha. O dito maglangan do ato nang ipadayon ang part 5 ni atong sugilanon. I Only Live to Love You. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Daghang kayong salamat ha mga ka-DJ. RMN Drama presents Unsa may imong hilakan? Wa Masuko ang Ginoo sa batang bakakon. Unsa may imong problema? Ikaw Stay away from here. Cool ka lang. Dili ba ako nimo ulipon? Kung unsay akong isulti, kinahanglan nga imong tumanon. Palayo gyud kay ako lang si Dal. That's what you think. Maunay tinuod. Maong tumanag gyud kung dili ka gustong maamong. Why did you choose to live alone? Because I only live to love you, Mr. Charity Vlogger. And why do you love me? For 3 good reasons. 1, for the special way you care. 2, when I call you're always there. 3, for the love you've given me. I Only Live to Love You. Writer, Monique de Gracia sa Sidon. Direktor, Jennifer Dato Minyoza. Musical scorer, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Garing. Audio editor, Lloyd Capiana. Dalit kaninyo sa RMN Drama. I Only Live to Love You. Og karon sa atong sugilanon nga naguluhan, I Only Live to Love You. Gura ng mga tao nga dili ganahan ninyo. Saba ka mo. Ano kun manggod? Pauline is a big catch. Jackpot si Del kung sila ang magkadayon. Kanya hayra. Unsa? Ay, wala. Ay, madam. Nangutan na ko humana magkagkaon. Kapag paghipos naman si buhag kinanan. Unsa na kay balita sa babaeng salawahan, no? Pitosa. Taon-taon na sukad siyang pagbiya, di ba? Kakusog ba niya nga nang labay ang mga adlaw. Pero siyang nakabuhan sukad sa pagbiya ni Pauline, no? O sa may sulti ni Auntie Merced, ha? Di ba nga manawag ka man usahin ni mama ni mo? Oo, para mangumusta. O di, wa ba siya mag-isgot ni Pauline? Wa man? Uy, Oh, kisa maron. kisa maron. Ablihan na lang ako. Oh, hey. Let me in. Ay! Si Dal? Ay, ayaw to gawa ang tao na inanong pa. No. Kinahanglan ako siya ikasulti. What for? I miss him. Oh, hoy! Hoy! Pagtarong! Please, Shane. Babe, forgive me. Pauline? I'm back. Cause I need you, babe. Dili ko mabuhi kung wa di ay ka. Babe, I love you. Please forgive me. Here, maluhod ko. Aron ka matuo nga sincere ko sa kong isulti. No. Please. Don't do that. May sulti ta. I'm sorry. Forgive me, babe. Willing na ko mo
dawat og andam na kong muunang sa imong buhaton. Please, give me another chance para pagbawi sa akong mga kasaypanan. Uy, batasan. Ikabantay kasi yung dagway. Yung dagway ba? Sa iyang lawas. Mikuyos. Hagkad king tan-aon ang naong. Iyagang gihukaw nga ako magawang. Karon ka. Oh, asam ka. Ako tong baron. Lawkawon ko to. O, kanit. Dali na gud una, Sin. Dali na gud una. Kayo lang una panghilabot. Pasagdiw na to sa iyang arte si Pauline ba? O isalig lang una ni Gaudel ang ilang panagkatubang. Unya na lihukon ka nang gikinahanglan na yun si gayon. Nibukal na akong dugo. Plano na unta ni Kuya ang pag-atubang sa laing chapter siyang kinabuhi. Then, here comes this evil, devil woman, aron na sad manangkil. Naarigyan na ni Kuya ni mo. Ang paghukom kung angayan ba niyang hatagan og laing higayon si Pauline. Di lang unta. Dili na lang yun unta. Nahibaw kong lisod imong tuhuan ang akong giingon. Nga andam na kong mutapang og muunong sa tanan nimong mga kalihukan. Dili na ko mareklamo, babe. Ang imong tingog ng akong tahuron. Hatagi lang kog laing hikayon para nga ma-prove na ako diha nimo nga matinud-anon ko sa tanan akong gisulti karon. Ipakita. Og buhata una. Unsa na kahay nahitabo. Nakalahos magkikaha si Pauline sa Davao aron sa pagpakikita ni Tel. Mayon tag, nagkauli lang ang maayon nilang kapuputon. Hello, Shin? Ako. Nganong mura ka napugos lang sa pagtawag na ako. Uwa ko sa mood. Magkapasibok sa o nga magtanaw tagtagway sa tao nga tipakaron ingnon. Unsa? Ay, idea ka ining pagbalik ni Pauline diri sa Davao? So, naagad ay siya diha? Nia, nangalit. Hasta si Kuya nga natuog pa, yano ra kaayong gisabok-sabok niya. Ayaw na lang pagreklamo, day. Secured kag kaayo nimo ang imong manok sa? Malingaw ra kag makapunit si Kuya ng klases babae nga gusto mo anchor niya? Unsa may atong mahimo kung ma-inlove sad si Kuya nimo? Dili na pwede. Ingna si Kuya nga papangitaon sidla ang babae. Shin, imo ming paawayon si Kuya nimo? Iya ba ng personal nga problema, day? Mao nga dili nato siya hilabtan. Okay? Bye. Wala mo makagawa si Pauline sa kwarto ni Gaudel. Adios. Nadasig naman ka. Ay, nadaam ka sa tamis nga parahig sa akong igagaw. Nabuang na bali. Nadaam ka sa tamis nga parahig ang akong igagaw. Ay, kuwa nga. Oh, uy. Ay, si Shin. Dara ko, Kuya. Nga naman. Pwede ni mo ubanan si Pauline sa kwarto? Ngayang giokupar sa unan niya pag-anhe? Amo sa itong hawanan gaw kay tuan mo gibutang ang mga sobrang mga gamit nga atong ighatag sa mga tao nga atong tabangan. Ako na lang. Kaya rin ako. Really? Ayaw na mo paghago. Ako na. Napuang na siya? Shh. Forkal. Awan ta mo nga nabalik. Careful. Usa man ang mahagaw? Tuhoy ko ayaw. Muna siya. Magtarong ba? Ah, Gustong magpapilib? Kasi mo tuo.
Nga, nag-una naman og lutaw ang tinuod niyang kolor. Ha? Dili ingon anak kasayon ang pagpakwi, oy. O kay klarong status. Tuas garden si kuya. Akong suryahon. Ayaw. No. Ha? Ayaw sa tugtugawang iyang pag-inusara. Yung mga nagminaldita na gana. Lupig pa'y naghinulsul sa mga sana. Okay? Hatagi sa naghigayon sa pag-una-una. Murag doon na nagitimbang-timbang. Maong ayaw sa muka. Pasag diyan mo magawa nga mo una og open arang timaha. Ha? Aron paglihay nga magkahiubsanay mo. Ana na. Kakapoy. Kapoy kit kaayo. Pero agwantahon ko niya. To win back your love, Dal. Ikaw pa'y nakaingon nga silutan akong kaugalingon. Para lang mabawi ta kapag usab. Mabawi na akong imong pagtagad. Pero pasakti lang. Ako ning buhaton o ipakita ang pagpaubos para sa kadaugan nga gusto na kong maangkon. No. Imong mailhan ang tinuod nga deal, Pauline. Ayuha lang sa pagda ang imong papel. Dinig imong tumong sa pagpalik sa akong kinabuhi. Kay lahi ang deal nga imong kituhuan ka ni adto nga pwede rang sayunon tungod kay mahal ka. Pwede kang samukon? Oh. Come on. Sit down. Thank you. Ang sa'yo problema? Ganong imo naman ito gipasagdan si Pauline. Oh. As if, dili na siya welcome ining bayan. Unlike sa una niyang pag-abot din eh. Dili ka makaingon nga dili siya welcome. Kaya na. Ako magyapos sa gitagaan og lugar. Kaya kapunduhan. So, shall I say, okay na sad ang puwan og bituon? Dili. That unless, yagi ko makumbinser nga lahi na ang Pauline sa iyang pagsumo balik. Lesson learned. Nakatunggi ko sa iyang gibuhat. Mo'y nakapabukas ako mga mata. Apan, dili dahil kumulaom sa mga white klaro nga pasali. I salute you for that. Anak gid kuya. Kinahanglan nga ang piliun nimo nga ikauban ug unungan tinuod gyud nga angayan. So, Pasag di siya nga muliyok siyang gusto. Ato tanawon kung asa kutob nga makagwanta siya sa lahi nga deal karon. Let me cook for you. At nakasiguro ka, ma'am? Ako na ba'y may volunteer sa pagpangusina? Kay nangandoy magod si Gaudel sa akong linataan ba? Linataan. Pwede ako na lang. DJ Paway na Max ako na. Remix. Ako mang patilawon sa akong linutuan. Ani na lang, aron dasi kita pirmi. Tabangan lang tika sa pagpangandam sa imong kinahanglanon. May lakaw mo, ugma. Please, pagkawak ko sa'yo kay gusto kong muupan. Okay. Please, ikaw mo'y akong tahasan nga mupukaw na ako sa'yo, ha? Glenn? Ma'am, nganong dili naman si Gaudel. Murag, di mo maayo ang imong nauna-unaan, ma'am. Naglatay sa usa ka lugas lanot ang mayong relasyon namong mag-agaw sa gusto nimong ipabuhat ako, ma'am. Manukto ko si mong kwarto gadlawon. Dili ka ko baliw na ana kung mamatngunan kong agaw dil ana, ma'am. Isod kay ma'am kay mas may siguro nga siya lang ipapukawa ni mo, ma'am, uy. Pero sa laing bahin, ngita na sa kaglaing rason. Arubati na sa kagkahadlok sa mong biyahe. Pabilin lang, ma'am, uy. No. Andam na kong musuong sa kakuyaw, tungod o para sa kong gugmanita. Tapay but-but na ako o ipuno. Uy! Gawas gina yung pagkabagsik da. Gikutaw gini ang utok sa kumagawang. Pero tanaw na tog asa kutob ng iyang pagkambugira. Hasta ka? Gusto niyang iamong? Ikaw gayang gamiton ng instrumento sa pagpasilos ni Kuya Del? Isip-isip ta. Pero sa'yo sa na mong yun na.
Wa tingali siya itumo nga ingon ana. So pagkakaroon tingali, murag iyang namatkunan ba? Murag wa mo sa mood ni Gaudel. Nga iyang hangyoon ba? Maong ako'y iyang giduol sa pagtuo nga mo'y makatabang ba? Pero ako misang ibalibaran dayon. Akong giprangkahan nga di gyud pwede. Kay wa ko'y damgo nga gubon ang among relasyon ni Gaudel. Ana na. Maayo. Oh, Good morning. morning. Andam ng inyong mga kanunon while on your way paingon sa bukid. Sayo kong nagikay, kanon, sudan, hasta sab ang para snacks. Og ang tanan na nasa tagsa-tagsan nila ka mga sudanan. Og nagpaabot na lang nga inyong alsahon. Ha? I hope inyong magustuhan ang sudan nga akong giandam. Di ba na mo kinanabuhaton? Pero, Del, angay na ko ng buhaton. Aron malang makatabang ko. Aron makuha-kuha na inyong gibuhaton. Maayo na lang nga na asay makontribute pa. Bisag sa pag-andam na lang sa pagkaon. So, salamat na lang. Salamat sab sa imong pagpasaka na kong balik ng inyong Pinoyanan. Diyan sa man, karong tataod, malakaw na mi. Okay na kong ipilin kung mahimo lang ko nga kahasol sa inyong biyahe. Ibilin? Nga ikaw rang usa? Wa man kay manghilapot. Unsa may angay na kong kahadlukan? Kamingawan gyapon ang among dulngan. O nya lang uban kung sa dool-dool ang among destinasyon. Dahil, sigun sa ko nang giingon, andam na kong mo sakripisyo karon. Ready na ang tanan. Tasig na kami. Ang inyong pagkaon, ayaw kalimti ha. At tana, tabangan ta mo og hakot. Ikaw mo ay nagluto aning tanan? Yes. Ayaw mo sa inyong biyahe ha. Amping. Sakay na! Ha? Uban! Ada? Ada? Oh, ngano Aliha? May kay ni Aka. Tabangi ko sa pagpamalikya ining mga saging be aron makakwarta sad ka. Mao gid akong gianhi dinhi. Gisultihan man ko sa usa nato kauyuan nga daghan ko numog na tuba nga saging karon. Mao ni ako para paghangyo kay wa palagi mi makakaon. Ha? Tuwa na si tatay nimo paingon sa inyo man. Wa nimo masugati? Ha? Gisugo to ni nanay nga pahatdan mo dayon og mga saging hasta kamuti. Kay nakadungog ko na siya kahapon nga niingon si papa nimo nga wa gid mo'y malungag bisag unsa. Ay, sige, kung mao ka na, mobalik na lang ko sa agi. Ayaw sa uy. Karon pa gani ko moingon nga tabangi ko baligya ani para sa makakwarta ka. Ato ning iladlad sa dan. Oh my God. Niyan na sa ilaing kalparyo. Guba nga dana sa daw? Oh, Hinahinay lang gaw. Ato na lang malabangan. manawag sa ko ha. Aron maklaro ang kahimtang sa gianan. Kitang doon magsusi. Ay, mukuyog ko. Diya ka lang una. Uban ni si Pauline. Ay, okay ra na siya, oy. Bitug bitaw na. May mo Sige. pagtuo. Tana, para madali ta. Panglabang sila diha. Muangat sila nga natabunan man sa daghang yuta og batong agianan. Murag doon na hitabong landslide. Asa sila gusto silang maghigog? Sakay mo balik. Dili sad maayo kon ato isugal ang ato kinabuhi. Delikado kon muahat kitag labang bisag manglakaw lang kay nagsigig dagayday ang yuta gikan sa ibabaw. Gamay sa gulbato. Dili ta magpakamatay. Mao nga mangita taglaing kalutsan paingon ngadto sa tong destinasyon. Salamat. Ay, nakalingkawas man tuod sa landslide. Pero karon, ni ano sa taing sapa nga nagbaha. Gaw, sa may plano.
magpundo. Mientras, ingon pa rin ang sitwasyon. Sige, dasig lang kita. Pero padung naman mo hapon. Saan lang kung kanang mabdan ta sa pagtikip sa ngit-ngit ba? Palaban ta sa naas langit. Dali. Mamalik ta sa suod sa sakyanan. Magampo ta. Okay. Magampo ta. Okay, magampo ta. Isa'y mulid sa prayer. Ako? Oh. Ha? In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat ining grasya nga imong gihatag kanamo. Hinaot pa unta nga maghatag kinig ka Paskog sa among panglawas. Ako sa ihangyo kanimo Ginoo, nga katong mga pinuhat nga nag-ilaid sa kalisod, kinsa parehas namo, nagkinahanglan na usab nga katambalan ang ilang mga kakutom. Makakita unta sila o paagi sa ingon kasudlan unta ang ilang mga tiyan. Kining tanan, among giampo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. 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 In fairness, kamaong sa di mo ampo ang hayhat. Abi na ko ganihag mabalibad. Maupay may voluntaryo dayon. Wow, sa ko ato da. Ako ba, kinig, murabi ako ka na, naluoy siya, gipakita niya ang pagpaubos. Pag diluoy siya ko ba, mas pag yun, diyan naghipo sa atong gikanaan. Sabot akong galuoy. Nakaingon yun ko, dasig lang yun, dasig. Sometimes, lisod mang buhaton, pero tunlo na to ang atong garbo kunaan na itumong, di ba? Kanang gusto tang magpakaaron ingnon ba? Oh, bitaw, bitaw. Pero, ato na lang sa niyampo nga, dili sugo sa pagpakaroon ingnon ang iyang gibuhat. Abi mo, sa English pa, ingon ini, it's never too late. Di ba? Para sa katao nga, dituan na itong badlungon, kung gusto siya mag-usab. Kinanglan nga dasig yan, dasig sa kanunay. So why not give her a chance? Unsa no? Well, no comments ako diha. Kay wa pa gyud ko ma-impress sa iyang kibuhat. Wa pa kayo ko ma-sold out. Ana yun ang dating, basta atong tugutan nga may muhari sa atong huna-huna ang pagduda. Lisod ang aman ang atong gagalingon. Basta magpadata sa atong garbo, di ba? Ay, hindi na ako malalis. Kay basig ako sad ang sayop. Pero ambot, nganong bugat yun ang akong buot ni Pauline. Hay ba si Pauline? Ha? Ha? Uy, nang sir, gali ako to nakita nga dito padung sa tubod, dool sa sapa. Unsa? Uy, tingalig. Si tingali. Oh, uy. May I have your attention, please? Ay, salamat. Oh, mura man sa flight stewardess. Kuyawan ba ng tanimo eh? Kung naunsa na ka? Kalit ka malagog kawa? Na magakoy na lantawan nga payag sa ibabaw nga gamay. Akong giato. O kinahanglan sila og tabang. Unsa? Mga lumad. Na sila anak nga gamay nga may hilanat. Ha? Glenn, Shin, naibawa na mo kung unsay angay buhaton? Unsay angay andamon? Sunoblo na mo ni Pauline, kay ato sila atuon. Salamat. Nahilom na gyud ang bata nga nagpunay kilak ganiha. Ug naglimbag-limbag sa kasakit ing halis ang lawas. Ug ingon man kalabat siyang karon na nahinanok na ing taon. Salamat kayo. Nagkakaon na mo? Wala. Dami daang pagkaon. Sawin ninyo. Salamat. Thank you, Lord. Sa laing lang puson nga adlaw sa among misyon. Pagkanindot pation. Nga laing hutong sa mga tao nga tinuod gyud nga nang ginahanglan og panabang. Amo na sa natunulan og grasya. Dahil salamat kaayo, Lord, sa imong pagpanalipod namong gikan sa mga katalagman nga among nasugatan. Amen. Angay, kita gina ko ba? Dasig na kayo. Diniyos na tingali ang tumong ni Pauline nga makatabang.
Wa bayigi ko magdahom nga moabot siya ditong dapita dito si babaw. Og mainiton pa kayo nga may harong sa mga tagaluma. Relax, Doon sa relax. sinudanan, iya man to nga giyam-iran. Mo ni pag-ingnon yaw, ya? Nga moabot ra gyud ang panahon. Kaya bang ang tao makamatngo na sa iyang sayop o ganang iyang pag-apas din ingon man ang iyang pagpakita o pagpaubos ba. Usa na sa tibaylan nga gusto niyang bawion ang mga hiwi niyang binuhatan. Mo na, ako, luoy ba ako? Luoy ko. Hay naman to. Ha? Murag nasigpatan to na ko nga bisod sa kwarto. Aw basig mo pahuway. Atong tanahon kung may gana pa ba ningam uban sa lain natong mga lakaugma. Hello? Ma'am, she, kumusta? Oh my God, Pauline. Thank you. Thank you, good kayo nga nadawag ka. Ay, pastilan, adlawng tanan, dili na kumaymutang tungod kay maghinam-hinam nga mo kontak ka. Nga ano ba nga? Hey, Oh. relax. Relax, okay? Ah, Ayaw na lang ka ng mga reklamo. Ang importante nga, gikasulti ka na ko ron. namista naman mo ka, anak. Same here, Ma'am Shi. Kung nagtuo ka nga ikaw rin nag-anto sa kamingaw, nasayop ka. Pero giagwanta na ko na ang wa paghatag og higayon nga makasud ka sa ulinya. Tungod kay dili ko gusto nga ma-distract sa gibuhat na kong tinitensya. Ha? Kabay na sa kong pagdisiplinas kung kaugalingon, Ma'am Shi. Para mo daw ko sa pagbawi sa pagtagad ni Del. Nagisugdan na din niya sa pagpapas. Oh my God, it's embarrassing. May nang mahipaw ka, Ma'am Shi. Na-embarrass kay ko sa akong pag-atubang ni Del, sa akong pag-abot diri siyang nahimutangan. Puno ko sa kainit nga migakos niya. Sa pagsud yun ako sa iyang kwarto, kay gimingaw lagi ko maayon iya. Gimingaw ko sa iyang mga kakusog hawk. Pero ang imong anak, bugnaw pa sa ice. Murag wa mahimuot, kaya akong nahukaw ang iyang pagkatog. Pero, okay lang. Antuso na ko ang tanan, ma'am. Dili na ko kalimtan ng panultihon na pag may tsaka, may nilaga. Pauline, imo kong gipakonsensya. How I hate to see you suffer. Pero kinalan nga, kontrol na ako nga akong gipati. Tungkol kay dili siya na ko gusto. Nga imo lang duwa-duwaan ang gugma nga akong gipahinungod nimo. Matinudanon ko sa diyang miangkon ko nga mahal ta ka. O kay mahal gig tinudanay. Maong giisip na ako nga sagrado. Tungkol kay ako maginatugad nga diktar na sa kong kasing-kasing. O dili kay infatuation lang. I love you so much. I love you so much. It really hurts me seeing you suffering the pain. Yakun mo lang naon, ikaw rasad ang nakamukna. Pero sakit man nga makita ka nga nagsakripisyo para lang pagwin o balik sa maayong na kong pagtagal. Kinahanglan nga ako nang i-ignore para sa akong kaayuhan. Dili ko gusto nga maguba ang ako na nasugdan. Kinsa na? Kinsa na? Huwag man mo tubag. Kinsa man ikatong nasayo po panuktok. Oh. Bidim-dim malito ko sa kasyat sa binusiklin kanina. Nanangit pa ito na ako kay pawagtan ko no sa kakapoy o paluka ko no. Pasig nakuwangan ang kagwang o midugang. Unya, lami ang gibati. Midugang na pod og nahubog. Karon ta. Imong milk. Matuktok na ako usap pero kalit mang miapli. Here, take this. From now on,
Kinanglan nga balikan na nimog inom ang gatas, ha? Kay makatabang ni sa pagpalig-on sa imong bukog. Og ayaw kay kog ingna nga para ranas mga bata. So here, kuha. Thank you. Good night. Night. Ay! Madam! Piskat kang chay-chaya ka! Uy! Nga magkalit ka ba, misinggit? Ay, pasalamat ka ni Singgit ra ko. Kaysa gidasmagan ti kag diretso o gihapsan ti kag samurai. Unsa? Makita ka ina? Bidag nga no. Dagdali pa ko. Pastilan, madam. Bugtog doon ang pangarap ni mo. Nga makakita ka magkadayon sila si Dongdel o si Pulin. Usapan yun si imo sa iyop ay. Nga nung wala man ko magpasiga din sa suga nga nagpasupaso din, he. Di nagtuo kong kawatan ka nga nakasuo din his bay. Ay, my God, madam. This in town sa sunod, higayon ba pagmatngon sa in town? Oy, aron dili ko makriminal kay pastilan. Wag yung taong ko mangandoy nga musod ko, mupuyo kong prisuhan, madam. Kay wa pa ko matubui og saha. May kadiha kay nanamang ka, duha pa. Anya akong taon? Ay, unsa man? O pagkamahuman di as imong sermon? Ha? Wa ka kakita nako. Di nagkurong ning akong tuhod, chay-chay. Ikuha ko og tubig punyeta. Kay gusto kong mainom. Ay, okay. Uy, kasayon ra, ana. Pero, madam ba, manugo ka gani. Ay, ang pagkapini og bad word. Uy, kanang, instead ba, pauban ni og please. Ana, please. Para, dili isan muting kag ni akong dunggan. Uy, yun o nabaya ha, madam. Taon, yun o nabaya na ako. Dili ra ba sa diyog ko pa utang. Liwat maguko ni Anhing Luulo nga maay kay kanang kaliwat bitag mga warrior. Paim na nako. Ay, okay, right away, madam. Madam M. as F. Merced. Bisag unsaon dili naman hinuon ko katugon. Gusto na ko mapahuway kay musayo na sa dapami ugma. Nga nagpitok naman noon nga ako mata sa akong paghigda, uy. Ay, nga ano man ni, uy. Sa may tawag ini, guilty? May feel ka ko guilt sa diya nakita na ako si Pulin kaniya nga nagbitbit og usa ka basong gatas. May paingon sa kwarto ni kuya. Pero nanagana sa pagtuktok sa pultahan. Sayop ka kus pagbati na ko nga sa akong kalagot ni Pulin. Mao nga nahasol ko. Sa may angay na kumaton. Apo kang itry ang paghatag niya. Okay gayon? O isipon siya na ako nga friend? Okay, sige na, madam. Balik na si mong kwarto. Mahadlok man ko. Jalan! Sa pagkatinuod lang, gusto ko nga matog. Pero unsaon man ako nga ako mang nakita si sir nimo. Hala ka diha! Yan kang gibalikan? Oy, ayaw ko padunggaan na kay makurog na sad ko. Nga, ikaw pinag-upin na ng istorya, Ay, ha? oo, lagi. Pero ayaw lang kong ina nga. Iya kong gibalikan kay nahadlok na baya ko, chay-chay. Aw, anak, magyud na atong bation, dam. Basta makahimutag sayop sa tao nga namatay. Oy! Hasulon tas atong konsensya ba? Dili ta pakatulgon. Pero gusto rin ko mapahuway, chay-chay. Kay doon na pa ko'y commitment, uma. Doon na ko'y i-meet up. Pero dili na laki, ha? Dipinsa man dayon. Nagtapat na ko, chay-chay. Tapat ka dyan. Mahimo tuhuan ta ka na imong giingon, pero para nakuuwahin ang tanan dam. Oy, kay dili magidun ka ako ang angay ni mong sultihan, ana ba? Kung dili ang tao nga imuhang nasadaan. Disir dam ba? Diba? Maong na maayon mong buhaton ay, ha? Paminaw. Diba? O nahibaw biya ko nga kanang never in your wildest dreams nga musud kag simbahan. Labaw nang ang pagkumpisal sa pari kay ingon mo gitaan ang mga sadaan ba? Hadlok ta matupare. Maglihay man gitaan atubang anang altar o sa mga alagad sa simbahan. Kay atong pananaw mura man tag kanang salihan nila og tulisok. Pero kung gusto ka gyud madam no nga magmalidaw na imong huna-huna, tumanan ako tambag nimo.
Isumbong ka ng tanan sa Ginoo, dam. Sumbong na dito. Pero sa dili pa, katuog na taoy, kay tingali ka na maghagok unya ka mo atubang sa pari ugma. Minaw ka, madam? Sige na, dam. Pahuway na. Sleep na ta. Chay-chay, Mm. kuyogi ko na. Ay! Hidangan ini. Adto na lang tuhog sa akong kwarto para makapahuway sad ko. Mutupad ko ni mong gigda. Na! Magmahay dyan ka, madam. Uy, kay gano man. Ay, di ko mahilabot ni mo. Ang ako mabut pasabot ba? Mura ko grillo. Grabe kay ko kalihukan. Kusog kay ko mutuyok. Na, tingay inagbata ni mo. Ito na kasi sahog. Okay, sa may mag-ingon nimo nga magtupad ta. Oh! Ito magkakutulog si mong kwarto. Asa mo di ko? Maglingkod naman ko? O ay extra foam dito. Mautoy imong higdaan. Tana. Wala ko makabalik ko katugda. Nahasol ko sa kipakita karon ni Pauline. Inanay ko kong kituhop o kaloy. Nahibaw-bayagi ko kung unsa siya sa ila. Senyorita, magiatiman sa mga katabang. Pero dinhi, yang gilihok ang mga gimbuton nga para lang sa usa ka sinuhulan. Gusto na ko mo give up. Kaya ako ginang isakitan sa ako nakita. Like di palang dugay, din iya kong gikutawan og gatas. O gipahinumduman. Nga mo ni angay na akong imnon. Aron magpabiling liko ng akong kabukugan. Angay na ka. Angay ko na kang ipataas ang akong mga kamot. Chay, o sa banatog ka na. Ikaw, dam. Makatulog ka nga na pulig tawag di mo. Aaw, di yun. Mau, shut your mouth na lang and hope to die. Ay, mali. Unsap itong nabuhian man. Oy, O sa ban. Imo kong gitungo, Chay. wala man, oy. Gusto ka? O niya, kanong biigon man kang hope to die. Ay, nabuhian na lagi to, madam. Nabuhian, kay maoy naa sa sod sa imong kasing-kasing. O magaday imong gipanghinaot. Gusto ka nga hasta ko mamatay. Singin lang sa noong ko. Ikaw rin nagsulti, ana. Dili ako ha, madam. Ay, kukubutang-butang yung istorya, dam. Kung na kay gusto ba ka makiguban ako, istoryahin na lang kung hinay. Kay sabton ka. Dili ko mamugos yung pabilin pa ko din, he. Ay lang kubutang-butang, please lang, ha. Kay that's another story. Lahi na ng istorya, ha. In English to, ha. Na mag-away sa tayo ni madam. Di na. Dili na. Sorry kung naligas man sad ang akong tila. Oh, ligas rin. Dili na lang ta mag-away, Chay. DJ Lex Remix. Wow! That's good to hear! How sweet of you, madam! Militaw ka ng word peace. Oh, halala, madam! Di ako ag-atay. Imagine akong amo mao giniingon og sore. You're welcome, madam. Unsa you're welcome. Ay! Alam di akong itubag di ay. At pero, dam. Ay, lipay kay kong dam. Salamat kayo sa pag-swallow sa imong pride, madam, ha? Swallow your pride, ha? I will never forget this, madam. Ugihan na ba mo in English nimo? Mga pinunitan, good, madam. Dili dyan ko malimot, ani, dam. Ako, madam, nangayog yun ang pasaylo na ko. Sikat na kachay! Chay? Yes, dam. Pakatulga ko, be. In what way man, madam? Kaya kung maigo kayo ni ako agomo, sigurado ka magyong makatulog. Imposible na yung kayo ka makamata. Amaw ka. Bitaw, dam. Sabi mo gusto. Magtagay ta. Aron ko mamatay og sayo. Tagay ra, matay. Be, Chay, istorya lang ako. Ganan, dyan sila kong istorya, eh. Mora, magnahigam, kus ibong istorya nga. Wadito. Pirming naas kalubihan. Bestor dia diya, mabinaw ko hangtod makatog ko. Tingalig lubi na po na. Gimo nang siguro mo storyteller, madam, oy. Si Aw ba ni mo, oy. Kaysa pa may maminaw kung makatulog ka. Tulog ka. Ay, Chay,
Ang buot na kong ipasabot nga mo istorya ka diha, unya, maminaw ra ko. Kada bang maghigda ra ko, unya, maminaw ra gyud ko. Nya, pagasigpati lang ko. Kung imo gani kong makita nga nagbayong ng akong mga matao. Diha na nang dapita mo hunong yung kag istorya aron matug na saga. Sabot ka? Paling siya ka bata. Uy, story. Ay, pagtabi lang din ha. Mura pag-radyo ba? Lagi. Maminaw ra ko Okay. dire. Okay, play. Yay, kung paano sarasad na ng istoryahan ni mong isugal diha, bayon sa manda. Siguro kang makalingaw na nako. Bawo lang siya, madam. Kailain-lain tag-taste god. Pawinaw na lang diha niya. Ayaw na lang ko barawa. Hindi ka ganahan, ha? Basta dili lang kalubihan, ha? Sige. Mangita kong lang istorya. Sige. Di na yun di kalubihan. Nahala, sige. Ga. Sugod. Sugod na. Kuya, pangitag istorya. Ay, madam, sugod na ka. Doon na to'y inahan, madam. Nga busy you guys siya pag-prepare kay birthday sa bugdong niyang anak. Nagkapuliki, siya gliho kay na-absent patang iyahang katabang. Absent. Nya, abi niya gaginawa na siya luag ba kay last na lang katuputahe nga iyang haununon. Karon kay kalit siyang nahinumdom nga nanugon man di ang ihag bana. So wala pa muingon sa trabaho, mo paingon sa trabaho ba nga palutuon dito siya humba stiils baboy. Di mao na to. Nagkabuang si panawag sa celebrant niyang anak. Buyat! Buyat, marikara! Pagdali! Man, madam. Buyat, marikara! Pagdali! Nagdagan in taon ang bata nga may dool siyang inahan o nangutana. Nga no, ma? Nga mo to, inguman, palitin ako dito usa ka yardang baboy. Wala ka ingog. As kag kugakas bata, damo ingon, yarda god, kilo ka ha? Hinaan ba? Ingon ang inahan sigak, ay yung pagsupak likaw na! Hanggang dako, unsa yarda. Nganong na yarda man. Ngutana ka, madam. Atangin na lang ang sumpay, madam, kay nagduka na sab ko. Ay, dele. Tiwasag yun na, ha? Tiwasag yun na. Ayaw kong ibig. Dam, nagtabi ka man diha. Sa dili na open imong cellphone diha. Tingaling mag-viral ka, ha? Mabasahan ka sa mga tao nga kadungog na imong gipanulti ni mo diha. Tingaling matawa ang isyo ka pastilan. Si Merced nga guros na nagpadidul-didul pa. Uwa, gabae. Unsay gibuangan ka na ko, ha, chay-chay? Kakanahan ini. Tiwasan na nang imong istorya kung di ka gustong tukunta ka. Tukon yun. Ha, joke lang. Sige na, day, tiwasan na to, day. Dito ka muhunog dihang migumbol ang bata nga, yarda ko no, kilo ka ha, anaan. Husto, madam. Mauto, dam. Nagkabuang yun ang mama og ingon nga, dali na buyat kay ang oras o kusog kayong nagdagan. Nagdagan, basta doy, nagtuyok. Ay, nawa na. Di na sa tabahuman iniron kay, ikaw mutibang masakit sa kong istorya, God. Nga pa dayon. Sige, mauto lagi. Nagdagan, umayo ang bata. O pila na may sugilano, nabali na yun. Tawag na yun sa inahan, Mama! Darang ibo, gisugo, Hastang ulbuhan noon sa kaspa sa inahan lagi, madam. Habit yun makapamalikas sa kasuko. Uy, nga naman. Kaya nagsakit pag kuning mingon. Nga nung tulo man ni katiil sa baboy ang imong gidalain taon. Dali ra kaayong nakatubag ang bata, dam. Sa way papadagana ang bata mingon. Di ba imo magong gisugo og usa ka yardang baboy? O hosto na akong gida, tulo ka tiil. Tulo ka buok tiil sa baboy. Kay di ba 3 feet equals 1 yard man? Kasabot pa siya sa istorya ni katawa. Stop it. Good morning. Good morning, Shane. Go, clean yourself. Ug pasabi ko matiwasan ni imong gibuhat. Pero, sige na, hunungan ang imong pagsilot sa imong kaugalingon kay dili na makatarunganon. There's no sense pretending nga kaya ra nimong i-shoulder ang tanang lihok kuno ni Sbay just to please us, Ati Pauline. Bisag ang tinuod, naglisod ka. Binuang na, maong hunong na. Kinaibaw ko nga, dili ka ikaw ra ang gisakitan ni imong gibuhat. Kung dili, asa na nga akong magwang. Naibaw ka ba nga no? Tungod kay mahal ka ni Kuya Del. Dili ba to kasing-kasing ang akong magwang, Ati Pauline? Kung dili, puyo, puno sa kaluoy. Dili siyang tipo sa tao nga malipay ug dako kung naay sakitan. Mapinagaon si Kuya Del. Ako na imo ingon, ako na imo mang na-feel nga nahimong uga ang iyang pagkagadya nimo karon. Sabtana kay naa sa biya siya kakuyang. Kitang tanan hibaw nga nobody's perfect. Maong giduol ta karon para mo ingon ko nga sorry sad sa akong bati nga tinabtan diha nimo. Sukad pa sa sinugdanan. Kadili lang ko gusto nga mapakya si Kuya sa pagili sa iyang ikauban. Well, judgmental ra tingali kaayo ko. Nga mangayo ko og pasaylo. Let's be friends. Okay?
Hey! Bilib ko nimo, dili ka na tangtong maldita. Ha? Nakita ba ko inyong isina ni Pauline, ganiha, dito sa kusina. Ito, sa akong luha o kadiyot. Ay, uburag, naibdan og tunok ang akong dughan. Pero dasig lang yun. Naibdag tunok sa akong nakita. Nga, kaya pagkakos ni Pauline mo nga, may bako. Akong gibasidan-an si Pauline. Nga dili magpasabot ni Kuya nga okay nami. Hasta ikaw ha, ayaw pagsaba. Kay gusto na kong tanaan kung asa ko tubang yang pag-utong kung kanusaan niya tagda og balik si Pauline. Matug akong gibiyaan si Pauline dito sa kusina. Ug maogi mi padayon siya paghikay. Kay nahangi man si Pauline. Tanaw na to kung unsay mahimong reaction ni Kuya. Kung siya mismo ang makasakop sa pagmata nga si Pauline gihapon ang sayon ni mata aron lang patimanon siya. Nagmata na si Galdel, ito pa yung kusina. Wala, unsang karo'y sunod nga mahitabo. Kutob ka na lang karon ha? Del, Good morning. good morning. Sorry kung napakuyawan ta ka. Sa'yo na sa kami bangon aron ipadayon nimo ang pagsilot sa imong kaugalingon. You're hurting me more sa imong gibuhat. Don't you know that? Nga naman, wa mo ko'y tumunga inon ana. Ang akong gihimo, mo ipapakita nga gipasura na ako ang takot na kung sa'yo pinahimo di animo. Hunungan ang imong papabos. Kay andam talaga sabton. Please, don't cry. Hala, wag na. Napaig na nga pong manok. Ayaw ka gool. Kay ako gapon ang kanon. Kay imo nang dihaguan. Just tell me you love me. I love you. I love you. I love you. I love you so much. Wow! Sama ka, madam? In love ka, madam? Murag malipayon man ka? Marunong na kaayo ka, dam, ha? Unsa? Unsay marunong? Yeah, kita ko ni mo gabi, ay. Wadyo ka matulog, dam. Sige, kuti-kuti sa imuhang silpon. Unya, wa madugay. Mayong kag hello? Nya, pinaigat pag yung kaayo kag duna. Murag nag... Dili na lang tiwason kay masinsord unya ta. Dayon, mitingog ang tao sa pikas linya. Maninglis mo itong sinultihan, madam. So, Foreigner ang imuhang kasulti. Ay, bokong. Hala ka, madam. Foreigner na sa din imuhang pula kadidang, madam. Kulo kadidang. How dare you, my dear master, ha? Dili na sa kaspinay. Lapuyo na damoy. Tugnog alang si imuhang mga anak nga husto nas edad. Pwede magmuhonong nakas pagpangitag iring? Ay. Wa para ba ko'y painit, Chay? Wanya? So? Initag yung ko aron ikaw mo'y akong kanoon. Istorya tadam? Hilaw! Adios! You're barking na, madam, ha? Mura na kag sispite nga iro. Then stay away from me! Unyag di ka? Ay! Ipasalvage ta ka! DJ Relax. Sorry. I'm sorry. Wala ko tuyo, Ako, no? Gusto ko mo daw ako ni mo. Nakilabi ako ni mo. You are the most dangerous woman I ever know! darling. Ayaw kong ulo-ulo, ha? Kaningin ko ba na ulo-ulo? Di ba na ulo-ulo ang kasakit sa kung nawang na naigo si Mahag Tampalang? Chay, wala gito na ako tuyo, ako mismo nakalitan ko. Huwag yung kumasayot ko nga nung kalikagagayong nakalupad ang akong kamot. Huwag niya butog pa sa ibong naong. Kay balo ako ng imong estilo, madam. Oy, hibawan na ng imong style. Kung masakpan kas imong sa ganina, lihay sa kaayo ka. Pinaagi sa pagpakumbaba ko no, hay. Bisag supak sa imong buot. Nga! Way sukod sa bawas, ha? Way sukod sa bawas. Hoy. Hoy, asa ka, oy. Asa ka naman. Nakakutan! May pagkakutan sa kong utok na naigo si Mahag Tampalang. Mang ayos ang duol na ko. Kung gusto kang kahusay, ha? Ayaw mo yan! Animal na ko. Hilas sa tanang hilas. Feeling somebody, ha? Sige. Ipadayon gud ng kaluod ni mong salpahisa ka. Kay usa ining mga adlaw. Sa hustong panahon,
Paninglan tagit ka sa imong pagkaambisyosa. Baya, nami ang tanawon sa duha. Murag hulmigasan sa sobrang katang isda. Thank you, ha. Wa pa mo ginunta ko'y planong mag-apil-apil o na. Anang gugma-gugma, pero... Hey, maibog masanta. So, usabay magyahon ako na. Wasa. Di lang sa una ko. Magdali-dali aron. Di ko madagma. Lisod nag wrong choice ta. Dili sa yun pangitaon ron ang tahong tarong, uy. Mao-cute. Pero, wala ko'y pagduha-duha sa gipakitang pagmahal ni Pauline ni Kuya Del. Uy. Nakita mo ginato kung unsa ka concern si Pauline niya, dili ba? Tabla na ganig. Gibibi niya si Agaudel. Grabing pag-atiman. Kada yun laging kapangitaon na sa dakog uyab ba? Mara kapangitaon kong uyab. Lingaw ba kay kung naay mag-atiman nato ba? Di ba? Mara lingaw kayong naay mag-atiman. Maparahig ni mo ba? O, di mo suwayan. Ha? Ay, di lang sa gyud ko eh. Di lang sa kuday. Mo-focus lang sa gyud ko ining atong misyon. Love na ko ang atong kalihukan. Unsa kay plano anang duha, no? Balag magminyo na sila. Basta, di lang yun ihunong ni Agaudel ning atong nasugdan. Kay nalingaw gyud kay ko, ining atong gibuhat karon. Chay, nasuko ka na ko, Chay. Ay, wala naman. Ang sabi, mas gusto ka nga akong ipadayan. Mauna ka na'y akong kamatyan, Chay. Ay! Awa, noon, luag-luag pa maragminteryo kung atong dungagan. Ay, gusto sa kiday kang mamatay ko, Chay. Huy, madam, ayaw to ako pasingin li kayo. Huwag ko'y gusto nga isulti na. Huwag ko'y gingon anak ba pagsulti, ha? Ikaw rin yung nag-ingon, nga mamatay ka. Ay, simbako. Oh, Simbako yung taon. Simbako. Nakaingon na ko ato, Chay. Kay... nag-uol magkod ko nga imo kong gibong ulan. May ano? Ayog suko na ko, Chay. Loin kayo ko nauna-un, Chay. Nakitarang duha din eh. Plus ang body nga driver. Unya, dili ta magdait. Magsinaptan ay. Haluoy ko kayong nalay kayo nauna-un, Chay ba? Anya, be, madam. Nga nung may mga panghitabuon nga magkabingkil ta din he. Kisa maning sa laron. Ako? Oh, correct! Ikaw magud, oy. Feeling superior ka manggod kaayo. Ay. Dali na gugay kang kanang bitang mangita og bingkil. Dili na lang nato. Dili na lang nato tas-on ang istorya, ha, Chaybe. Istorya lang ta na. Na. Istoryahan sa kong taas din ron. Be, tabangan ta kaghipos ining atong gikanan, be. Aron ta madali. Sure ka, madam? Ay, uy, sure. Uy, pilarabay pagpanghipos, ana. Na, sige. Ikaw sa'y hugas sa plato. Ha? Oo, sige. Kana lang. Ako lay manghugas sa plato. Very good. Why, tinuod ka? Dili na lang kumutubag ni mo. Ay! Nakaw, lilia dito sa kusina, kaw. Kung doon sabay mo nakita. Tatuan ang mo, Chay, oy. Ha? Nakaakaw sa ka, no? Uya, misugot sa si Madam Merced. Sugot kayo! Supak-supak siya na. Chay, aksyon tag-ipit rin, ha? Ya, ha? Saan may mong pulong? Binisaya. Amaw ka ba na, Kanil ka, Tagalog dito. Sa karoy, gibatis tong agalon. Chay! Salbahis ka.
Ambisyosa kang dako, ha? Ha! May adlaw ragyod kang panitan takaday. Makaila ka ragyod unya nako. Pabayron tagyod kas mahal sa tanan nimong sinalbahis diri nako mananapak ka. Asa ka naman? Basta kay paninglang taragyod ka. Hi, madam. Okay na ka diha, madam? Or you need my assistance kay dili nimo kaya mo gibuhat? Ay, manako, day. Manako. So meaning, hindi na ka nga maminaw sa akong istorya ni mo? Ay, oo! Ani ne. This time, ang akong istorya ni mo, madam, is about sa duha ka. Manag amigo nga nagkasabot nga mangharana sila. Pero, nagailog sila, kinsa nila agmukanta. Be, ato nganlan ang duha. Ang duha, nganlan na to og isboy o kalay. Money casting. Moto, proud kay si isboy nga maingon nga, oy, ako'y kanta, ha? Ana, tubag dayon si Kaloy nga, ay, ako na lang. Kay, nindot ko kung tingog kay Nima. Sumota, si isboy nga gihaungan sa gisulti ni Kaloy, misugot na lang sa dayan. Anya, mato, mandar na is Kaloy. Sige, pasahe. Mato, ingos isboy. O, sabay mo katahon. Ingon da is Kaloy nga, kanang nahikatulog na. Ha? Nga na, nahikatulog na. Nahikatulog na. Diniit na tangkilay ni isboy. Dayon sukna. Nganong ka na man. Nganong ka naman kung katahang nahikatulog na. Tubag sa dayon si Kaloy. Unsay tubag ni Kaloy? Ang tubag ni Kaloy. Unsay tubag ni Kaloy? Ay, nagsagsaba diha. Pasahe na lang dayon. Mato, madam. Pila may sugilanon. Gigitik dayon ni isboy agsista. May pasahe dayon siya. Mato, pasahe. Unya. Magpasahe! Pasulbong dayon siyang tingog si Kaloy. Mata, feel na feel kay niya pagkanta ka ng emphatic na pagkalitog ba sa litra nga ka ng... Ani, madam? Anong nga kanta, madam? Binaw, pamation ta. Nahikatulog na! Matay, madam. Tubag bito nga mahal sa giharanan nga isog kayo. Ingon ay, kay siya ingon na ba? Hastang dali ang nakabawi og kanta ni Kaloy sa linya nga, wala pa man di ay. Lingat ka ni madam. Wanag yun. Hey, nga napag-ingan namang imong tinanawan, ha? Ako lang gisuhid ang imong dagway kon wa ka na ba'y plano nga mubiya na ako. So, wa pa ka mo tuo nga niya, nabalik na ko. Dili ko gusto nga ingnon nga nagdam ko lang. Then, why not settle? Para ni mo masiguro. Ha? Are you kidding? I'm serious. Relax, relax. Imo bang ipangutana sa makadaghan na imong kaugalingon kung andam ka na ba muda sa akong apelyido? Babe, gikapoy na ko sa kong pag-inusara. So, ready ka na if I say, marry me? Mamaulit ta sa Cebu. Aron adto na to istoryahin ng butanga. Guys, get ready. For what? Mamauli na ta sa Cebu. Nganong ingon anak man kakalit ko ya? Di ba, imo pa gani ming gipasidanaan si Akaw Glenn nga mupahaway og sayo? Alas 4 tamugikan ugma paingon na sa bukid? Sa Cebu ang atong biyahe. Kay importante ning lakawa. Kung ikaw lang na yung mularga dito ya, unya, kami din si Agaw Glenn og Pulin ang mapadayon sa atong misyon. Ayaw kalimot, may mga tao kang gisaaran nga atong balikon karon. Mas importante ning biyahe lablab. Sa man gihinungdan kuya. May nahitabo ba dito sa Cebu? Why don't you shoot straight para na mo maklaro? Bito. Mamay ko. Mga higala, sundang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. I only live to love you. Sugilanon nga sinuwat ni Monique de Gracia sa Sidon
Ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Minius. Spinner, Ariel Mancao. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Caring. Dalit kani news sa RMN Drama.